Natug pa si Chip. Pila sila kabuk na kadungog? Upat? Nga niadto sila sa police station. Nga ningon nga, sir, asa naman ang inyong police, sir? Time pa kay Pukawon sa nadto si Chip. Susanto pa. Natog yun ay. Paduol gamay sa kuan. Paduol gamay sa microchrome. Microchrome kay para makadungog si Chip. Paduol imong nga baba sa microchrome. Okay, kana Natulog ay si Chip. natulog yun ay si Chip. Nasayod ba ka si Chip? Unya, kisa ka ning bot ipasabot nga Chip no nga. Basin ako di po kamutuo nga si Captain Hinson. Kay Sabagay, pwede man Chip. kana si investigator. Captain Hinson. Kuan man na si Captain Hinson kanang dili man na siya lisod Pukawon. Nato gidi ay. Kay kana si Captain Hinson, train man na siya nga sa iyang kaugalingong hagok makamatara siya. Yeah, syempre. Nato gidi ay. Masabtan man nato na makatulog kasama doon. No? Masabtan man nato na. Pero murag dili na ko makuha ang logic ba nga. Ay usa natug pa si Chip di mi ka-respondi. Manangin pa di ay kay Chip. Oo, gani unya. Alauna pa ang komosyon sa Arroyo Compound. Nangayo og police assistance ang mga katawhan dito kay naalagi buto-buto. Nabalag ka sila basin unyag unsa magkakasama ng mga butuha ba? Basi mga igo sila magkakasama anang buto-buto diha sa Arroyo Compound. Atol ni atong alaunas kadlawon nga pagdibulis anang mga balay nga naadap din sa pa. Nga di naman ta labot sa property ni sa mga loy. Kay kanang kilid sa sapa Riverbank Rajaman Joel ang isment ana iya pa na sa gobyerno. Kita mangyog ka dito. Kita mangyog ka dito. Gikural, gi-fencing pag yun. Mao gani nya. Nangayo sila og kini nga ni ang hinabang sa baga pulis nga. Moabot ang pulis dito para mo pasipay. Mo kontrolar sa posibleng pag-escalate Rajuman Joel sa dugang kasamok nga mo resulta kini sa bloody scenario. Pero naabay pulis. Wa pa approve kay Chief. Wala naabay pulis. Alauna sila nangayo og kini ang pangay pagkataba. O sa orasan niabot ang pulis. Alas 5. Recorded na mga kasama paminawa ha. Pukawon sana mo si Chip. Pukawon? Kay kanang na sila nanay nagkuan ganito pukawon pa. Tawag pa naghulat si Roy. So, Dito sa kasi may natulog ang pulis. Polis katong Tanawa lagi Rajuman Joel lagi. Ato gidi ang pulis diyan. So sa ato pa si General Torre ang atong Piaro 11 Regional Director kay alauna gipangayo ang tabang unya alas 5 sila magkakasama ka-responde. Mayra ba gyud pag-responde nag-abot gyud to sa area nga dunay komosyon. Wa pa gyud maabot ito sa area kay mahadlok mo taak sa Sa lapok. May bahal kay sapatos. Bahal kay nilang sapatos. Mao gani. Gusto na pud mo pamatuod nga di mo butaak sa lapok kay mahadlok mo nga kini mahugwawan ang inyong magatiil. Nagsulti ana dili kami. Kinsa nagsulti ang mga residente. Ayan.